sulod kuan Loksin sulod kay para at least atuan na nga tawag ini nga napogoy tawag ining kaistorya karon nga si Loksin is gikan ni Baptist Church eh. Okay, sulod. Okay. Okay. So, yun. Okay. So, sige, si Pablio Sinugaya, siya kung sa di ay panudlo ni Bradshaw Fernandez, figurative ang pagkamatay. Opo. Katong tawag ining kamatayon, dili siya pwede i-interpret as literal interpretation, Sir Pablio. Okay, kanina pa ako nag-aantay sa link. Buta man siguro ka? Buta. Ayaw, ganina ba, kapilan ako naghatag og tawag ka ng link. Kaya ilang beses na po ako nagbigay sa inyo ng link. Hindi lang po kaya isang beses lang. Okay, yun, naana. Naana ang link, sulod. Okay, yun, nag-intindihan sa God died. Ay, hindi po. Siyempre, normal po yan sa loob ng Iglesia Katolika na may magtuturo ng ibang aral sa loob po ng Iglesia namin. Yan po eh. And yan po yung nagpapatunay na talagang buhay po yung pananampalataya sa loob ng Iglesia Katolika. Okay, ayun, wala ginisaktong pamatasan ng ubang sekta. Nonsense kaayog mga message mo man. O gid sir nga nung amo kang sini kaabag sir diri sa nailad og Mormons batungod siga pasulod sa balay pero ako ron rosaryohan ko na sila. Oh man. Okay, samtang nagulat ko kang tawag ini nga Loksin. Okay, so tinuod ba na kanang giingon nila nga basta larawan daw kuno sa lalaki sa babae, Diyos na daw kuno na. So kung sa argumento pa na gitawag na siyang fallacy of non sequitur. Nga naman kay daghan kaayong mga ribulto og tawag ini mga imahen pero dili man tawag ini mga Diyos. Oh. For example, ribulto ni Rizal, ribulto man na nga sa lalaki. Nagrepresent sa gitawag og lalaki Sir Elmer Albay, may gabiin mo sir og sa imong pamilya. Pero Diyos dai na. Dili man na Diyos, di ba? Pas ayang ribulto ni San Pedro. Tawag ini ribulto man sa lalaki, pero dili man na Diyos. So ang atong pangutana, unsa di ay mahimong hinungdan nga mahimong gitawag ang usa ka butang mahimong gitawag og Diyos. Ay na lang ning mga tawa na si pangayog link. Ana mo ng link, i-click na. Okay. Sige na kog hatag og tawag ining link. Ana si Lux. Okay. Yun. Nindot ni kay na atay tawag ining ka sparring partner. Nindot ni. Okay, yun. Kini. Ato ang may gabi nimo. Look, may gabi. Kumusta? Overtime ko sa amo ang trabaho. Contractor man good pod me at the same time. Maayo ka ayo. Amping kanu na niya pag sige pa tawag ang papulaw kay na pareha ta ani di nakakita halos. Contractor sige sa butuan kaning line construction ba sa kaning mga transformer poste kami ang nagastos. Maayo di ay. Sige, unsa may ako maalagad di mo? Bahin nagyapon sa mga pagtulunan nga wala ko ning balo eh. Unsay may mga kanang gitawag mga baruganan siyempre. About gyapon sa mga pagtulunan dira sa Katoliko, kinahanglan nga may bawa nako kay di po magiko kabalo totally gyud. Unsa gi pinakailawom nganong nabarog na ang mga doktrina, asa na tumabasa kay lisod kayo mo conclude ta niya tapos naadya ay makita nato nagit say mabasa pero ang ato di man daotan mo susi pod kung maayo lang ang kuan maayo lang ang resulta sa ato ang pagsusi. Kuya RJ about sa kining bautismo kay siyempre kami as a Baptist ang amo ang pamagi sa bautismo is love. Unya as per checking nako sa study nako ang sa Katolisismo ang Katolik na murag adunay nakita nako na sila'y gitawag pisik kanang something kanang murag kanang pisik o bubo. Ang pangutan na Kuya RJ asa na nagagikan nga pagtulunan niya asa may unsay basihan nato nganong naga-exist na siya nga pagtulunan. Okay.
So ang ako ang tawag ini nga tubag based po sa gitudlo sa Santa Iglesia Katolika, and at the same time sa iyahang gitawag og kasaysayan. Nganuman sa first 300 years manggod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na ay gitawag og mga records nga gisulat ang mga apostol kaniadto nga wala na include sa balaang kasulatan mo. Itong giingon kag itong last na tong discussion, isa mao tong ilahang gitawag og isa sa mga produkto sa tradisyon nga ilahang gitawag og gipangtudlo, kay dili man nila pwede dungagam tong ilahang gitawag og mga sulat tong baga. Nami mga sulat kaniadto ang tawag ining ubang mga apostoles pero wala gidawat as canon tungod sa hinungdan nga number one dili matrace ang author, kinsa gyud ang author. Number two is possible nga ang nagsulat ani mga Gnostics. So mao na ang nga daghang mga kasulatan kaniadto nga wala gidawat. Pero isa sa mga dako nga nakit-an nga magsilbi dokumento nga ginasunod kaniadto sa mga apostol nga ang mga apostol mismo mo ay gitawag og nagtudlo og usa sa pinaka-old nga gitawag og document mao nang gitawag og Didache. So diha sa Didache gipakita kung sa unsang paagiha ang mga apostol kaniadto mamautismo, kay kung nato ang basahon magud ang balaang kasulatan wala nila gidetalye kung sa unsang paagiha sila mamautismo. For example katong sa Eunuco, di ba gipanaog sila. Gipanaog niya ang Eunuco dito sa tawag ini nga suba. Nya pagkaman wala gid detalye usa magito gituslog to, gilubong to siya or gibubuan to siya. Wala detalye dito kay ang word ni gamit human sa nabunyag ni how asya. O nya pagkaman wala gingon dito nga gituslob siya, wala detalye. Ikaduha katong kang Saint John the Baptist. Wala detalye kung gituslob ba ang Ginoo or giwisik-wisikan ba siya, pero based sa tawag ini nga River Jordan makita nato nga pag motindog dito ang gitawag og tao di gini mo pudi iduki mabaw ra biyang River Jordan. So possible nga gibubo ang tradisyon, pwede na ibubo, pwede po sa tawag anang wisik-wisik. So karon, ang word manggod nga baptism gikan sa Greek word nga baptizo, ang buti pasabot to immerse. Mo na ang iyang gitawag og first meaning. Mo nang first meaning. And sa tawag ining laing nga Greek word gihapon saint baptizo, then gitawag og katong baptizontes or baptistay, ang buti pasabot ato to wash, paghugas. So, ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, based sa iyang gitawag og pagtudlo, kung maingon taog tawag ining pagugas, pwede nga ituslob siya, pwede bubuan siya, pwede gitawag og wisik-wisikan siya. Basta ang pinaka-importante ang gamiton limpyong tubig, kanang giingon ni San Pablo nga Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 26, kung wala ko masayop, nga ingon siya, nadiguan ko, nabubuan ko sa limpyong tubig. So, but pasabot sa simbahang Katolika, pwede siya ilubong, na gani may tawag ng simbahan diri nga naagi baptismal tub. Pwede niya pili ilubong. Pwede po tawag anang bubuan, pwede po sa wisik-wisik. Ang pangutana, asa man gikan nga pagtudlo? Gikan na mismo sa mga apostoles. Gano man kay ang Didache chapter 7 verse 1 and 2, nga ingon pa sa tawag ining dokumento sa gitawag og mga apostol, kung mamunyag mo, ingon ani ninyo pagbunyag. Bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung naay gitawag og limpyong to, kung naay dakong suba, dito ituslob. Kung naay gitawag og kung walay tubig, pwede ka mo gamit og gamayng tubig nya bubuan nimo ang forehead, ang ulo sa makatulo. Uban sa pag-ingon, bunyagan ko ikaw sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So, sa amo walay problema sa amo looks na tawag ining magbunyag. Sa pwede mi magbunyag sa tulo ka gitawag og pamaagi, pwede mi ilubong, pwede po tawag anang bubo, pwede sab tawag ining wisik-wisik, depende na sa circumstansya. Kung bata wisik-wisikan ra gyud siya, kung tawag ining dagko labi na og kaning adult baptism, pwede po damo siya gitawag og ituslob. Nga naman kay ang bunyag ingon pa ng San Pedro, dili ang paghugas sa buling sa atong lawas kundi ang pagtangtang sa kadautan diha sa atong gitawag og konsensya. 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 hangtod sa 20. Next question. Kay mao man gud ang tudlo gud sa amo about sa bautismo. Baptizo, it means immerse. So ang gitudlo gyud ibarugan gyud labi na sa amo sa gitudlo sa amo. Tuslog ra gyud. So wala may gitudloan about sa pagbubo, about sa kanang pagwisik. Okay, mo man ay gitudlo sa amo So ang kung unsa ray na basa namo sa Biblia, mao ra gyud nga mo ang gibarugan. Actually looks kung tan-awon gyud nimo ang kasaysayan gyud sa mga Baptist, even ang founder sa Baptist nga si John Smith,
wala to gibunyagan nga tuslob. Gibunyagan to subay sa kabo kay gibunyagan ni iyang kaugalingon. Gibaptize niya ang kaugalingon gamit ang gitawag og kabo. Tama man na nga ang baptizo to immerse. Pero di lang kay kana mo ang meaning kay ang word nga baptizo to immerse or to wash. Muna si Martin Luther nga tawag ining amahan sa gitawag og Protestantismo based sa iyang Luther's Catechism, pwede mo bunyag ang mga Protestante kay siyempre ang Baptist Protestant man. Pwede mo bunyag ang gitawag og mga Protestante gamit ang immersion, pwede po sa sprinkling, pwede po siya gitawag og pouring. So next question na Lux. Unsay tawagan ni unsay Greek word sa bubo o unsay Greek word sa sprinkle? Actually, in terms of tawag ining bunyag or baptism, ang pag baptizo, yes, immersion at the same time washing. Paghinlo niya wala man gitawag anang particular gyud nga kung sa kuan pa ba in terms of baptism ano man kay gi-interpret na sa mga apostoles kaniadto nga ang paghinlo sa gitawag og tao dili lang kay tuslob. And even ang mga apostoles or even ganito sa San Pablo, wato na bunyaging tuslob. Kinabunyagan tuslob sa balay. So buti pasabot ang tawag ini nahitabo, ang understanding sa gitawag og simbahang Katolika in terms of baptism, again pwede tuslob, may problema na, dili may kontra na, and at the same time pwede pud bubo, pwede pud bisik-bisik. Manengo San Pablo, again Hebrews chapter 10 verse 26 ingon pa niya, 22 rather. Ingon pa niya, kay nabisbisan ako or nabubuan ako sa limpyong tubig. Yan. Sunod yapon kay RJ about yapon sa bautismo. Nag-ingon ang kuan Matthew chapter sa bana 28. Chapter 28. Nag-ingon diha tudlo 28 sa katapusan ng mga bersikulo. Verse 19. Teach them sunod bautismo. Ang ako ang hibulungan, ang gisulti man gud diha ilabi na sa Acts chapter 2, repent and be baptized. So pag inulsol kamo og pagpabautismo, akong gikalibugan nganong unsay baruganan sa Katoliko nga naga-bautismo man sila sa mga bata nga aspirate seeking nako, dili man sila ka-repent. Okay. So niang ako ang tawag anang tubag kana magud sa scenario St. Matthew chapter 28 verse 19 ug kanang sa Acts of the Apostles. Kung nato ang tan-awon, gisugo sila sa pagpa-convert. And isa sa mga action nga para ma-convert ang tao kinahanglan gitawag og bautismuhan. Nya na gingon sa Latin nga obi mayor sis at minor. Unahon sa gyud nila ang dagko, unahon nimo tong dagko kay para mosulod datong gitawag og gagmay. Munang sa Acts of the Apostles, siyempre ang ilahang tawag anang unang gitudluan katumang mga dagko mo nang ilahang pahinulusulon. Nga naman tungod kay naa na may gibuhat nga actual sin. Actual sin ang maong gitawag og dagko nga mga tao. So before padawaton sa gitawag bautismo pahinulusulon sila, before sila gitawag og bunyagan. Pero kana sa St. Matthew chapter 28 verse 19, usa na ka great command usa na ka gitawag og great commissioning. Buti pasabot nga ang maong gitawag og bautismo wala lang muungot sa mga dagko. Nganuman kay ingon pa na ng Jesucristo, lakaw kamo sa tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan. Ang pangutana, kana bang tanang kanasuran puro dagko na way bata. Unya pagkaman ingon siya, bunyagi ang tanan. Bunyagi silang tanan. Pag iyong tanan walay exempted na. Unya ang word nga tawag ang nation gitranslate na sa maayong balita Biblia, word nga tanang tawo or katawhan, plural form sa tawo. So buti pasabot kanang gisugo ni Kristo ang subject ana katong dapat mo dawat sa bautismo mga tao. Kanya si Kristo mismo ang nanudlo kung unsa ng tao. Di ba ingon ni Kristo San Juan 3:5 ingon pa niya ang gianak og tao usab. So sa Acts of the Apostles, kay siyempre nag-convert man sila, so una nilang gitudloan itong mga dagko. Pero sa St. Matthew chapter 28, kining bautismo, di lang kay para sa dagko. Di lang kay para sa gitawag og paghinulsol. Kundi dito usab sa gitawag og tao, nga bisan pagwala sa nakahimo og aktual nga sala, apan, naa siya gitawag og sala, nga iyang napanunod sa iyang sa otong unang ginikanan, Adan og Eva. Kanang sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 12.
Ingon pa tawag anang ni San Pablo, nakasulod ang sala pinagyo sa katao og ang sala nagdalag kamatayon og ang tanang tao mamatay kay ang tanang tao nakasala man. So kanang maong gitawag og salaan nakaangkon ang bata ana pero dili pa man sa pinya makahinusol. Ngano man kay dili man to niya aktual nga gihimo. So sa unsang pagihan nga matangtang to pinaagi sa gitawag og bautismo. Matangtang to siya. Aron mahiusa ang maong gitawag og tao dito kang Kristo Galacia kapitulo 3 bersikulo 27. So mo na sa St. Matthew chapter 28 general na kanang gitawag og tao. Sa Acts of the Apostles ang ilang giuna kining gitawag og dagko. Nya according sa dadaki chapter 7 kanang moong ilahang bautismo wala sila gipili mabatag mahamtong basta walay bunyag ilahag yung gitawag og bunyagan. So karon tudluan atong giingon ni Ginoong Jesucristo nga tudluan. Yes, ang mga bata kita mismo di ta makatudlo nga naman tungod sa hinungdan kay bata pa man sila. Pero based sa biblical accounts ang Kristo mismo namulong nga kining maong gitawag og mga bata matudloan ni di lang kita makatudlo kundi ang Dios mismo ang magtudlo. St. Matthew chapter 21 verse 16 nga ang Dios mismo mo'y nagbansay nagtraining ining maong bata sa pag-offer og perfect worship dito niya nya Salmo 8:1-2 kanang maong gitawag og worship nahitabo gina og nadawat o dadangat na didto sa gitawag og langit. So ang atong tubag ang bautismo para sa tanan apil ang gitawag og bata way gipili kay wag yun ingon si Kristo nga ayon ni apil ang mga bata ambot kining ubang nganong di man nila iapil ang di man nila iapil sa tawag ining kaluwasan ni mga bata kabalo man kita nga ang mga bata nakaangkon og tawag ining sala nga napanunod nato gikan sa atong unang ginikanan Adan ug Eva. Ma'am Jean may gabi ini mo ma'am og Sir Power Babski may gabi. Follow-up question, Sir Lux. Koan kay RJ, bautismo gyapon ta. Di gyapon gumawa sa topic nato about sa bautismo. Kay murag taas magud nagkuha ng bautismo kanang tawag ani kanang kinahanglan pagsabot. Ako kinsa man ang pari ra ba maoy adunay katungod nga magbunyag o na pwede gihapon ang uban nga mga miyembro sa Katoliko. Okay. Sa ordinary minister, as an ordinary minister, yes, ang pari ra. Pero in case of necessity, sa mga kung sa tawag anang panginahanglan ng kaayo, pwede makabunyag ang tawag ining bisag kinsang Katoliko. In case of necessity, kanang sa panginahanglan na nagig kaayo. Nya na mga bunyag pud sa gawas nga tawag anang gi-consider pud sa simbahang Katolika nga valid. Nga naman tungod kay ang ilahang pagbunyag, ang paagi sa pagbunyag nila, ang paglitok nila at the same time kadtong faith na adito so tungod sa pagtuo sa simbahan mo na nahimong valid tong gitawag og bunyaga kana ra pod nga gitawag og sakramento. Pero after sa gitawag bunyag budako nang gitawag og bataa ang problema unsa na pod pagdawat sa gitawag og lain pang grasya kiwa na may uban pang mga sakramento unlike sa simbahang Katolika unsaon pag nurture ni anang maong grasya nga nadawat sa tao ni anang maong gitawag og bautismo. So ang question nimo pwede ba ang tawag anang in case of necessity? Yes, pwede. Basta sundon lang niya ang formula sa gitudlo sa simbahang Katolika. Ngano man kay ang maghulit sa jurisdiction ana dili na katong tao nga nagbunyag ko dili ang simbahang Katolika na. In the name sa katawag og kanang tama nga formula diha sa gitawag og bunyag. So ang pasabot example kung in term of absent sa kuan sa pare pwede mo bautismo di ay o mo bunyag ang naalay gitugutan katong gitugutan ang kuan na Lux ang bot na kong ipasabot na in case of necessity kung panginahanglanon gyud kaayo. Bisan ako pwede ko kabunyag kung kinatan-on na kung kining bataa nagtinga na sa tawag ining kamatayon kay ingon biyan si Kristo nga gawas ang taway bunyag di makasulod sa langit sa direkta nga paghistorya. So pag makita nga bata nga nagtinga na nya duwa nay kay ganyan nga motawag pa kog pari pwede ko mobunyag. Unya mahimo to sing gitawag balban sundon lang ang giingon simbang Katolika nga ingon ani ang pamaagi sa bunyag. Sunod kay RJ, ako nabunyagan man gyud ko og kuan Katoliko. Pa ko. Kunya pag-abot sa akong hamtong pangidaron, ming transfer man ko o ming lahi man po ko og sikta, balin ng Bible Baptist. Nagpabautismo ko. Sa inyo hambangdanan ko RJ, nagpabautismo man ko. Kunya example kung
mubalik ko sa Katolisismo o Katoliko, bunyagan pa ba ko utro kung unsay kuan ana? O Dili na. Bunyagan ako sa una. Dili na. Ang gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang tawag anang bunyag ng madawat o kasara. Dili na pwede kaduha, dili na pwede katulo. So kanang bunyag kiduha man nakabautismo ng imong nadawat looks. So ang valid dito nga bunyag katong nadawat yung mga bunyag sa bata pa ka. Katong ikaduha nimong bunyag, invalid to siya. So mo nang pagbalik nimo, kung mobalik ka sa simbang Katolika, dili ka na bunyagan. Kung dili, ang himuon na lang mangumpisal, i-retract nimo ang pagtuo nga imong gisudlan sa gitawag pagkabaptis. Pagkahuman ana, yun, tagaan ka absolution, then makabalik na ka fully sa simbahang Katoliko. O say pamaagi kaya example, gikan ko sa Katoliko ni transfer ko. Kunya example, kung mobalik ka sa Katolisismo, napabakoy ko na lang himon aron dawaton ko o something? Yes. Napakay tawag ining kinahanglan himuon. Pinakauna nimong himuon, pag mobalik ka mo adto ka sa gitawag og parokya. Pag abot nimo og tawag ining parokya, sultian nimo imong pari, ang pari nga imuhang tawag ining duulan nga father, Katoliko ko, nibadihin kong tawag anang laing sekta, pagkahuman gusto ko mobalik pagka-Katoliko. Mingon dahil ng pari, o sige, tangumpisal. Pagkahuman na isulti nimo ang tawag ining imuhang mga nahimo nga gitawag og sala, niya pagkahuman, before sa maghataw og solusyon, possible nga pahimuon ka sa pari og tawag anang letter of retraction. I-retract nimo ang tawag anang katong imuhang gisudlan nga pagtuo. Niya pagkahuman i-profess nimo ang pagtuong Katolika. Then diha pa na mohatag ang pari og tawag ining absolution. Pero sa traditional rite nga sa tawag ining pagka-traditionalist na ay padaghang proseso kay tudluan pagka og tawag ining balik. May tungod sa ato ang gitawag pagtuo. Then diha pagkatagag absolution og mahimo kang full nga makabalik sa gitawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So ingon ana ang tawag ining proseso. Katapusan kaya nga pangutana before ko mag-upload. Yes. Nisuod naman ko kalit. Nag-overtime na ko diri. Kuan about anong gyapong bautismo. Ang bautismo ba partira sa kaluwasan o amoy kinatibuk-an sa kaluwasan? Actually, in terms of tawag anang necessity, kung ato yung gitawag og tan-awon, kabahin gyud siya sa gitawag og kaluwasan. Ngano man kay kung mingon ka og nabautismohan siya after sa baptism namatay siya, ayun, makadaw kasag langit. Pero nabautismohan siya, pagkahuman nidako siya, nakabuhat sa gitawag og sala, unya pagkahuman ang iyahang di naman siya pwede bunyagan usab. Kay para mapasaylo to iyang sala. So unsa may tawag ining pamaagi simbang Katolika, mao tong tawag ining pakumpisalon. Manang naami mo sa kuan pa murag kasilyas ba kung baga nga dito na to ibuhos ang atong hugaw. Unya pagkahuman limpyuhan ta ni anang maong lugar mao nang ginatawag namo og confessional box. So diha nimo ibuhos ang imong sala og i-exercise sa pari katong giingon ni Kristo nga si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo og si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini mapasaylo. So pinaagi ni ana matangtang ang imuhang gitawag og sala. Pagkaman so siyempre naanap po kay tawag ining grasya para manurture ng maong grasya mo nang kinahanglan ka mudawat sa giingon ni Kristo ang kaon sa akong unod may kinabuhing walay katapusan. So mo nang naay santos nga misa, mo nang mudawat ta sa lawas ni Ginoong Jesucristo sa panahon diha sa gitawag og santos nga misa. Unya sa panahon nga hapit na punta magtinga. Kanang hapit na punta mamatay, naapi pabalon ang simbang Katoliko, mo nang tagaan og tawag ining sakramento sa extreme unction. Andamon ka sa maayong gitawag og kamatayon. Man ang giingon din na St. James chapter 5 verse 16 to 22. Kung wala ko tawag ining nasayop nga pagpatawag og pari kay para siya magadihog sa lana sa Ginoo. Kay pinaagi ni ana kadtong grasya nga nawala sa ato ang gitawag og sala, mabalik na puto siya malig-od unya makadawata og tawag ining indulhensya kay ang sala manggod looks na amagod siya tawag ining tulo ka butang nga epekto sa kalag. Pinaka number 1 na siya gitawag og guilt. Number 1 na guilt. Number 2, gitawag na siya damage. Number 3, penalty. So, kining maong gitawag og guilt, matangtang na sa panahon sa gitawag og sakramento, sa gitawag confession. Pero na ang may damage. Kadtong gitawag og damage, ang katong maong guilt mangod gitangtang to tungod sa dugo ni Kristo. Nya, ang gihatag ang dugo ni Kristo sa tua, pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Pagkaman, kadtong damage, ato aman tong bayaran. So kung sa buhi pa ta, mura ba og kana bang nakabuak og isa ka botilya nga soft drinks.
nimo musapon naninda ka nakabuak og usa ka botilyang soft drinks ingon ko look pasaylo ako kay nabuak nako ang imuhang tawag ining usa ka botilyang soft drinks ingon din ka nga ay walay problema gipasaylot naka kay usag ko ka naago koy unfathomable love and mercy mo man na sa Dios pero imo niya bayarin ng imong tawag ining nabuak so kaptong pagpasaylon niya tama na to enough to nga mawala ang ato ang guilt pero naay gitawag og damage mo bitaw kung ato ang tan-awon ang katong sa panahon ni David, di ba? Katong si Hagar, ay hindi, si Batsiba, si Batsiba, gipasaylo sa Dios. Oh, di ba? Katong gipatay ito iyang tawag anong bana ba? Oh. Ba to? Ha? Si Batsiba. Ah, yes, si Batsiba. Karon. So ang nahitabo gipasaylo siya pinaagi ni Nathan. Naipari kasi Nathan gipasaylo ang iyang sala, pero unsay tawag ining penalty? Para mabayaran to yung damage, ang penalty mamatay itong batang ang gibuntis si Batsiba. So maupod na sa atua. Ang atuang gitawag og sala, mapasaylo na sa Dios kung makadawatan ni anang maong gitawag og sakramento kanang sa kumpisal. Pero na ay damage nga atuang gitawag og bayaran. So sa buhi pa ta, mo nang kami nga sa tawag anang ko sa Katoliko pagkaunta to, na atay gitawag og corporal and spiritual works of mercy. So katong atuang gitawag og mga damage mabayar na to kung mahimo tawag anang mga maayo pagkahuman iyon kanang maamping na to tong grasya sa atuang gitawag og kalag pagkahuman mabayaran na to ang mga damyo sa atuang gitawag og sala nga nahimo. Pero kung di na to na mabayaran samtang buhi patamo na naay doktrinang simbang Katolika ka purgatorio. Nga ingon pang San Pablo tawag ining linisin sa kanang hinluan sa dito pinaagi sa kalayo nga naapay gitawag og kalingkawasan. Didto bayaran ang mga damyos sa gitawag og sala nato. Kung di nimo mabayaran, dinhi sa gitawag og kalibutan. So ang pinaka main point dinha, sakramento sa kaluwasan, sakramento dawaton kay mao na ang ato ang pamasahe atubangan sa Dios. Pagkahuman ana, simpre perseverance. Kay kung nagunit na grasya, kung di nimo naampingan, mawala na mo nagingon ni Ginoong Jesucristo nga ang dili magpabili nako may sama sa usa ka sangaputon ibalibag malaya og dauban. So buti pasabot bisag nakadawat na kag pagtuo, bisag nakadawat na kag gitaw grasya, mawala na kun ikaw mismo mo ambak gikan siyang kamot. Pinaagi sa paghimo og gitawag og sala. So mao na ang kaluwasan para sa mualoks. Tagay ko glass nga kuan kaya. Ay wala problema. Bisan pa magluya ta og kirapod. Bitaw. About yapon sa bautismo, murag about sa kining bautismo ug sa kaluwasan. Ako nagtuog gyud ko nga daghan gyud wala pa na bautismohan. Yes. Maskin sa Katoliko daghan gyapon wala pa sig na bautismohan. Katong mga wala pa na bautismohan kuya sa Katoliko. Ato ba sila makabaton gyapon og kaluwasan o napay puruhan nga maluwas masig wala sila na bautismohan? Okay. Wala sila na bautismohan sa any kind of sects, sa mga sikta. Kung sila na bautismohan sa Katoliko, example, para ng mga Hinduism, Buddhism, na ingana something. Sila na ba'y paruhan, yapon, nga makabaton ng kaluwasan? Okay. So ako ang tawag ining tubag, istrikto ang gisulti ni Kristo. Except a man be born to the water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Istrikto sa diha. Kunya di na to na malubag ng giingon gisulti ni Kristo, di na to na pwede usab-usabon ng iyahang gitawag og pulong. Pero when giingon nga in every general rules there is always an exemption. So ang simbahang Katolika nagtudlo kadtong gitawag og mga tao nga naa nagpuyo sa estado sa pagka-inosente. Wala matudlo ig Kristo. Wala matudlo ig ebanghelyo, wala maabti og mga misyonero aron pagtudlo mahitungod sa gitawag og ebanghelyo. Mo nang gingon simbang Katolika ang ilang kaluwasan atong isandig sa Ginoong Dios. Ngano man kay ang Dios raman ang magbuot sa ilang kaluwasan dili man na tawag ining kita. Mo na atong butang nga exempted, pero ang Dios ang atong pabuton dili kita magbuot kung maluwas ba to sila og dili. Basta kadtong mga taong inosente bisan pag naa sa Baptist, bisan pag iglesia ni King Kong, tawag ining Pentecostal ug uban pa mga pundok basta kanang maong tawhana wa matudlo wala nakabalo mahitungod sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana o nya way nakasulti niya ni anang maong gitawag og mga pulunga mahitungod sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang simbahang Katoliko nag-ingon atong isandig ang ilahang kaluwasan sa Dios. Kay ang Dios man ang tawag ining magbuot. Pero kung bisan pag Hindu ka, Muslim ka, tawag ining Buddhist ka, Taoist ka, o bisan paglain kang sekta,
natudluan ka, nakabalo ka may tungod sa pagtulunan na gitudlo, gitukod na Ginoong Jesucristo historically, theologically, biblically, and traditionally speaking. Kung nakabalo ka ni ini mo si Banan, nagdumili ka sa pagdawat ni ini or bisan pa katong gitawag og mga Katoliko nga naasulod magdumili sa pagpabilin ni ini mong simbahan na mo nagingon ni Ginoong Jesucristo si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka nga putlong ibalibag malaya og dauban. Nya ingon pa niya ang di mo sulod nako way kaluwasan. Mo na yang gisulti. So mo na akong tubaglok. Next question. So pasabot, maskin wala na bautismuhan ang tao, labi na nga wagid sa tudlo about anang mga baptismo or bautismo ikan ka Katoliko or wala gid siya nakabalo, wagid siya nakadungog ana. Possible gyud nga makatog yapon siya sa paraiso sa Dios. Ang Dios ang nasayod ana look. Dili nata kung sa kuan pa ba, di nata mutikang ana nga nga butang kay naa maguti boundary sa kana nga gitawag og paagi ato nang isandig ang ilang kaluwasan sa Dios. Ang Dios na ang mahibaw nila. Kay ngano man kay kung mingon tag maluwas to sila nya pagkauman ang Dios istrikto kayo. Okay, istrikto magitinuod ang Dios. Mingon sa di ko kasulod kay namag isa ka account nga isa ka private revelation look. Ang tawag ining nahitabo 5 years old nga bata na ay santos magud nga namatay based sa iyang tawag ining account. Pasulod na sa dito sa langit. Nya pagka man naa pa sa portahan nakakita siya bata nga nagtindog sa portahan. Ipangutana niya nga nganong tawag ining wa man ka nakasulod. Niingon ang bata nga bata 5 years old. Ingon pa niya. Niingon siya nga ang namagog koy nahimo nga sala kay nangupit daw sa iyang mama. Nya pagkahuman wa siya nakmusak pa wa siya nakakuan ba wa siya katawag ana nakahimo og pangayo og tawag ining pasaylo. Naras portahan wa gyud kasulod. Nga naman kay tama man ang ingon sa balang kasulatan, bisan gamay sala di makasulod didto. So mo nakadtong mga simpre katong mga tao nga wa nakadawat og Kristo. Wala kay actually sa Katoliko magudlo, madawat nato ang Kristo. Madawat ang kamatayon ni Kristo kanami ingon sila mutuot kang Kristo makadagang tag kaluwasan. Madawat nato ang kamatayon ni Kristo kadtong dugo ni Kristo pinaagi sa pagdawat sa gitawag og mga sakramento. Nga naman kay dawaton sila dapat physically and spiritually. Di lang kay spiritually lang kundi physically gyud dawaton gyud nato. Kay si Kristo mismo ang nagtudloan na. So buot ipasabot kung katong mga inosente wa kabalo mo nagingon ba nga na magud sila itawag anang intellect na sila will nga mangita sa gitawag og kamatuoran. Nya naman tay instinct nga mangita og tawag ang tinuod na Dios. So nagbuhat sila tawaag ining maayo. So namatay sila wa sila gitawag bautismo mo nagingon ato ang isandig sa kaluoy sa Dios ang ilahang gitawag og kaluwasan. Di na tamo tikang paana nga tawag anang linya kay sa Dios na dili na nato So kato kay about sa bautismo kay. Siyempre lain-lain man og pamaagi og bautismo ang mga lain-laing mga relihiyon. At least nabalang nako nga mao day ni ang maruganan labi na sa Katoliko about aning bautismo. Nga maski hindi ay sprinkle or bukbok wala day diha. Although sa Biblia wala ko nabasa nga about sa ingana pero kung magisgot ta o iyahang pagsabot naagi diha. Pero actually look actually kanang mingon taog gitawag og pagsabot general na unsang klaseng pagsabot ang ato ang gi-implement unsang nga tawag ining mga tools of interpretation itong gigamit kay para makaingon tag nakasabot ta sa ato ang gitawag og gibasa. So mabato ganina ato ang gi-define ganina ang tawag ining baptism from the Greek word baptizo. Number 1 to immerse, pagkahuman number 2 to wash. So kanang word nga wash is general term man gud na. Pero ang first meaning niya to immerse, immersion. Nya pagkahuman kung tan-awon nimo sa account ni San Juan sa diyang gibunyagan si Ginoong Jesucristo, huas mas tubig, wa man ingon nga ginitunga gikan sa tubig. So ang word nga huas wala gyud na nalapawis na tubig. Okay, ang nalapawan tunga man na. For example, katong dito sa tawag ining kang San Pablo, gibunyagan sa sulod sa balay. Di man pud pwede nga mayon ka gitoslop dito kay wa may daghang tubig dito. Labi nagatawag ining desierto. Nya mismo San Pablo ningon, nabubuan ko, nabisbisan ko sa limpyong tubig. Man nagasulti ni San Pablo. So mo na nga ang baptism based sa Catholic theology
ang baptism pwede siyang mahimo, pwede siyang tuslob, pwede sa bubo, pwede po siya gitawag og wisik-wisik. Mao na nga mo Luke. Katapusan, tapos na. Yes, Dire na yes, mo wala tapos. problema. About gyapon ana, ang tubig nga gigamit ba nato na kuya? Unsa man na bendita mo ba na? Okay. So, sa panahon sa regular baptism, yes. Mauna tong tubig nga gibinditahan or gikonsagrar sa obispo sa panahon sa gitawag og Sabado de Gloria. Kay mo man ang panahon ng magbindita sa kalayo og sa tubig. Magbindita ng tawag ining obispo. O niya pagkauman pero in case of necessity kung panginahanglanon bisan pagtubig nga naa sa gripo basta limpyo. Anong mainom ba? Basta limpyo pwedeng gamiton sa gitawag og bunyag. So, muna nga mo ang gitawag og pagtuo, Luke. About sa bendita kay siyempre nakoy nakit-an din sa amo adire sa Butuan. Nagpa-blessing sila o sa establishment ba to? Nakita na ko ang pari iyang gi wisik-wisikan gihapon ang building. So kana kaya asa man na naglibog ko asa man na gikan nga asa man na nagsugod nga or maasa man na mabasa nga kanang morbinditahan ng establishment or something panalaginan. Di lang ka establishment na ako makit-an mga motor nga ginapanalag nga ginabinditahan mga ing-ana ba unsa may inungdan what the reason why nganong ing-anaon man ang usa ka butang sa pagtulunan sa Katoliko. So wala pa ni San Pablo ngadto kang Timoteo mamahimong balaan ang usa ka butang pinaagi sa pag-ampo. Pinaagi sa pag-ampo and at the same time according sa numeros pinaagi pud usab sa gitawag og sagradong tubig. Anang giingon sa tawag ining numeros mo na sila mosulod sa templo manghugas na sila. Naay tawag ining tubig nga gamiton. Ngano man kay kana nga tubig gi-consecrate na, gi-consagrar na para sa gitawag og relihiyoso og tawag ining kanaang religious function ba kung baga. So karon, dirita sa gitawag og blessing naana sa tradisyon sa pagtuo kay ang matag butang kaniadto nga gamiton sa relihiyosong gitawag og pamaagi i-consecrate gyud na sa Dios. Nya na ay duha ka tawag ining paagi ana sa consecration kanang consecration nga gamiton siya formally and tawag ining permanent siya ba. And naapay consecration nga gitawag og non-permanent. Buti pasabot kanang balay, non-permanent man na. Kadang tawag ining motor, non-permanent na. Kadang tawag ining blessingan ka sa pari, non-permanent na siya. Buti pasabot nga wala kag i-consecrate sa gitawag og pari kay para umurog ka ng totally fully i-consecrate ka sa balaan nga serbisyo. Dili ka na. Mahimo lang permanent siya kung kadtong mga butang, for example, rosaries, mga religious articles. So mag-blessing ang pari, so mo nang permanent siya. Permanent siya nga klase nga gitawag og blessing. So diha sa gitawag og blessing mogamit ang pari og tawag ining matter in form. So kining matter mao na nang makit-an nga tubig kay siyempre kung sa kuan pa ba makita nato ang Dios, ang iyahang gitawag og gahom, ang iyahang grasya, makit-an siya pinaagi sa mga material nga mga butang sa ato ang gitawag og palibot. Panagitan katong larawan sa gitawag og kerubin naa didto ang presensya sa Dios bisan ang Dios dili siya makita. Kadtong larawan si bitin nga tumbaga naa didto ang presensya sa Dios bisan pag ang Dios di makita pinaagi ni adtong bitin nga gitawag og tumbaga. So sa panahon sa gitawag og blessing, mag-blessing ganin ang pari, naa ang presensya sa Dios, naa ang gahom sa Dios pinaagi sa giingon sa numeros, pinaagi ni anang maong gitawag og sagradong tubig og sumarat na San Pablo, pinaagi ni anang maong pag-ampo. So duha gid na pag-ampo katong form nga iyang litukon sa gitawag sa panahon sa blessings, pagkaman kadtong matter nga iyang gunitan kay para ipadayag nga kining maong lugar ang Dios mao ang gitawag og naghari. So ang pangutana asa man nato nakuha sa tradisyon na sa pagtuo nga gikan pagyud mismo sa mga apostoles kaniadto. So mao na look nga ko ang tawag ini nga tubag. Okay, salamat. Ato kaya, salamat kayo sa sige, salamat kaayo. Salamat kaayo sa pagsulod. Na mga time nga maka-review ko kay wagi mo masiguro po ning ma-record man kay automatic record man din sa yes, basta ma-post na ni siya, di na gyud siya matanggal. So at least natay mapaminawan utro
gingon nga na manigingon nga nagantay makatunan nga mga pagtulunan. Maoman. So katuwa niya, salamat kayo sa pag-welcome. Sige, salamat kayo sa pagsulod. Thank you kayo, Alok. Thank you po. Okay.